gusto mo palayo bisag usa ka tikar. Kay base nun niya og Okay. Manang. Manang exam. Pwede ako makagawas. Bawal lumabas. Eh, kaganihan mo. Magmama nag-exam. Pwede na magawas. Ayaw mo eh. Hindi mo ka makagawas. Magmama nag-exam. O bawal lumabas. May alam ka ba sa batas? Ako'y kalibutan na ng batas, ma'am. Ikaw, may alam ka ba sa batas? Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Gawas na, mama. Bye, classmate. Salamat, ma'am. Gawas na kita. Oh, no! If there is rainbow after the rain, then why to love again after the pain? Apan giingon pagani ni Carben Kane, dili pwede. Dili pwedeng mahigugma kapag usab, labi na gyud kung adto pa sa ana-anay uyab. Nganong karon pa man ka nga adulan ay nanagiyaning dughan ko mangutanaon ta ko ni mo masugot ba di ay ka nga ikaduhara ka pas ako na lang ang mupalayo. Mana, human nag-cover akong imahe. Ano ni siya, imahe sa Tagalog. Kung sa Bisaya pa, ulagway. Kung sa English, picture or image. Gikabiran ako, cover. Cover the image. Or i-cover ang imahe. I-expect ka mo kanta ko. Bati kikog tingog oy. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? di ko gusto mo palayo bisag usa ka tikar.